subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Merkining sa kalalaki nga taga Malay-Balay bakit nun. Ang tumatatampo nagdasangan niya, Rene. Makigbuwag na ko ni mo, Rene. Ha? Nga naman, day. Kung sa mahinungdan nga makigbuwag ka man ako. Wa na ko ganahin ni pagpuyo, ah. Maumubiya na ko dinis ato. Wa na ko'y kalipay uban ni mo. Unya, ang atong upat ka mga anak. Kung saan naman lang ni? Bahala na ka kung saon ni mo. Basta kay makigbuwag na ko ni mo. Day. Pa, dili na day tumubalik si mama. Dili na, anak. Wa na day mi mama ini, pa. Sige lang. Bahala uwa si mama ninyo. Niyaman si papa. Pinangkamanta mo. Rene! Oh, Rene! Si Lola pa nangita ni mo. mura man isig na suko. May tuyo ka, ma? Ni ako, kay kuhaon ako nga akong mag-aapo. Ha? Nga naman, ma? Puwag naman mo sa akong anak. Ayaw ko giing na nga makabuhi ka ng akong mag-aapo. The construction worker karaman. Mga yung pagsupak. Kuhaon ko ang akong mag-aapo. Aron naa sila maayong kaugmaon. Tagay ba, bay? Bay. Ay, kalabi, bay. Ubog na kay ka, oh. Ganun na itabo manin ako. Gibuwagan ko sa kong asawa kay wala sa kalipay. Uban ako. Sige lang, bay. Sige lang. Kitang tanan naam yung mga problema, ba? Pero grabe ni nga ako, bay. Human ko biyahe sa kong asawa. Ikuha sa akong ugangan ng ako mga anak. Wala ko'y kalipay ni bay. Paminaw na ko, bay, ha? Para na ako, bay, no? Maayos nga tuwa sa imong ugangan ng imong mga anak. Kay, kung na sila ubanin mo, di ni mo sila maatiman kay trabaho, mga. Mao ngay kagool. Makakita balagi kaglaing babae. Bay. Kumusta na mga bay? Dili pa kayo okay, bay? Ako pa mo, no? Mangita na kaglaing babae. Asa man sa kumangita? Tamoy daghan sa Facebook, good. Suwayi lang, good. Basin day, nakaikasinapot. Wala gusto nga akong amigo. Kinala na tuod nga mangita kong laing babae. Aron malingaw ko. Gusto. Suwayan ako pangita sa Facebook. Uyala, may reply man ang kinganlan og Marjorie. Ako siyang chatan nga makikita ko niya. Oh, Hi, Ren. ikaw si Marjorie? Nga na di ay. Kabata ko nimo.
Pila imong edad? 21. Ay, Ginoo ko. Kabata pa din mo. Pila man tayo edad mo? 30 City na. Dili man ka mailhan na 30 city, uy. Salamat. Ang mga unsa ta? Aron nga magka-istorya tag maayo. Buwag di kasi mo asawa? Uday. Ugang akong mga anak. Tuwa sa kong ugangan. Unsa may hinungdan nga gibuwagan mo kasi mong asawa? Wala siya gugman ako. Nagaingon ana no, kadili magkasinabot. Magyud. Mabitaw nga misuway ko og pangita og babae nga akong ikasinabot. Ikaw unta to. Nga naman, ganahan di ka na ako. Ganahan unta. Pero saon man nga bata pa man kay ka. Bata ko, pero may anak na ko, uy. Ha? Ha? Unsay may anak? May usa ko ka anak. Napamabdusan ko sa kong uyab. Ug wa siya manubag siyang gibuhat na ako. Mao ba? Og parehas nimo, nangita si kong lalaki nga magmahal na ako. Paminaw sa Lex Pino Vlog. Unyag maingon ko nga mag-ipon ta. Musugot ra ka? Musugot ko. Basta pang baon ko nimo. Ingon man ang akong anak. Sige, mag-ipon ta. Ha? Mag-control ta? Ugang, kay daghan akong anak ko eh. Hagang, dili ko uy. Ha? Gusto ko nga may kaugalingon kitang anak. Ugang, Basta, dili ko mag-control. Gusto ko anak. ugang major eh. Gang, maayo kini anak ha. Nako ibalita nimo. Ha? Unsa man agang? Wa na ko rigla ha. Kung mao na, may umabot na tang anak. Oo. Ang pingi na ha? Aray. Gang? Gang? Nansa ka? Gang, sakit kaya akong tiyan. Ha? Uy, basig mga anak ka na. Kadit ha kay... Mangita ko nga makabantay ni Inday nga imong anak. Aron nga, badate ka sa ospital. Kumusta naman ka si Marjorie? Nakaanak na ba ka siya? Gawas ang doktor. Dok, kumusta kong asawa, Dok? Naglisod siya sa pagpanganak kay na siya UTI. Ug ang bata sab hinay ang heartbeat. Kinuo ko. Gang, lingkamot taon ha? Niyar ko uban mo. Salamat, Kang. Paningkamot in taon. Imugso ni mo ang atong anak. Okay? Salamat in taon nga naluwas ra ka ug maayo ang imong pagpanganak. Ang atong anak, Kang. Ayaw ka bala ka. Okay na si Dodong Gang. Kinala magpakaligon ka. Aron nga makapauli na ta sa ato. Aray! Gang? Gang, naunsa man ka? Dong tabagi ko. Di kaya ko tilog kamot. Be. Ato na ito. Mawa ni. Mawa ang kasakit. Ano mo ka ni? Ambot ka nun ni. Gang, dili pa ko gusto mamatay. Gagmay pag akong mga anak. Naunsa man ka? Uy, mahitabo ni mo. Dili ka mamatay.
Kumusta naman ka? Okay naman ko, Kang. May tingaling nga magpa-check up ka. Aron nga mahibaw ta. Ngano nga, may kalit pa naggahi ang imong tiilog kamot. Ayaw na. Gasto-gasto lang na. Nawa naman, sad. Gang, mo-duty na ko ha. Ansa man, muli ka karong udto? Di lang kang. Kay, kaas kayo gasolina ang motor. Kung mo pauli pa ko karong udto. Sa hapon na lang ko. Sige, Kang. Amping, ha? Ikaw sab, mag-amping ka din niya. Na ikaw ni bala sa mga bata ha. Ayaw ka bala ka. Ako ning ati Manon. Labi na ganing junior ni mo. Gutom na gila. Hinoon, dol na ko sa amo. Maayo unta kung nakaluto na ron si Marjorie. Mihingaw man. Gang! Gang, ni anak ko, Gang. Inday? Ano man ka? Anong mihilak man ka? Ay, matis mama ni mo. Natog! Di mo mata! Ha? Gang! Gang, unsa na itabo ni mo? Gang! Kinuha ko. Tubugnaw na niya. Gang! Gang! Gang, pagmata! Gang! Gang! Kinuha ko. Wala mo ginawa sa Marjorie. Patay na siya. Gang! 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 Gano'n na tabo manini mo, Gang! Gano'n na tabo manini mo nga mayo pamagas pagikan ako! Marjorie! Wa ko mahibaw kung unsa hinungdan sa iyang kamatayon. Kay bugnaw na kay siya sa akong pag-abot. Kung tinuod man gani, nga may kalag ang tao. Gang Marjorie, kung asa ka man karon, akong isaad nimo. Nga mahalon og panggaon ako ang mga bata. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagin ni Rene nga taga Malay-Balay bukid noon. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit kalikulan, kapalaran.